Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlawa muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takda nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan og maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun siya daotang sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa niana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui ug tagud-taguron siya sa agalon ug pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Usa sa makapahatag nato kahingawa o kabalaka kanabitang magsugod tag himo og atong kaugalingong schedule. Maghimo lagi kag imong schedule nya medyo di maigo sa schedule ang imong paghitabo sa kinabuhi, maratol dayon ta, no? Nya usa sa mga gusto ni Kristo nga dili ta maghimog schedule kanig yung pag-abot sa Ginoo. Ayaw paghimog schedule kanus amo abot ang Ginoo, kanus ani mo dawaton ang Ginoo. Unsa may schedule niya, kana kunong takna ngawa nato paabuta mao gid na iyang iabot. So maro-maro gining Ginoo, no? Kana bang moabot siya nga kanang wa ta magpaabot niya. Nakasabot mo na. Wa. Kaya mo na kuyaw kay nastanan. Muabot siya sa takna nga wa ta magpaabot. Pasabot, mukalit siya abot. Niya mao na siya ang atong gitawag og dili schedule, kung dili pangandam. Pangandam sa iyang pag-abot. Andama. Niya unsa may atong pag-andam? Matud pa ni Kristo, magtukaw ta. Magtukaw. Ang problema og di ta kahibaw kanus amo abot ang Ginoo o unsa may mga timailhan nga ang Ginoo miabot. Kamo kahibaw mo? Wa mo kahibaw? Kanus amang ka makaingon ni anang Ginoo? Ano saman? Wa man day mo klaro. Unsaon na to pag-andam og pariya niya datong old story nga sige siyang pangandam niya pagka kuan lagi
katubang gipadamgos Ginoo ba nga moabot siya kay adto mukaon siyang balay niya dalagang ulay to siyang maldita kay tanan daw kay siyang mga tanom daw kay siyang mga bahandi ana pero gipadamgo siya sa Ginoo bisita niya ko sa inyo ha ugma. Oto alas 12 siya nagdamgo pagka mga alas 4 plus kadlawon ngandam na siya kay abot kong Ginoo andaman niya pamahaw. Sus ang niabot hinoon kay ang iya manoong silingan nga nakautang niya mupadugang manugutang noon pastang lagutan niya siya ko hasol-hasol kay nagpaabot ko sa Ginoo paulis inyo nakatang ni uli siya ngadto sa ila wa mamoabot ang Ginoo abot alas 11 alas 8 nagandam lang sa siyang paniod to. Sus ang kadto mga bata nga kawatan kaayo og kaning mga tanom niya mga bunga sa iyang bayabas kawaton mga bunga sa iya dito mga tanom ba mao man ni adto nga mangayog pagkaon gipanghapak pa niyag bato siya hasol-hasol mo rin pamati yung tanom mo mga buanga mo nagpaabot ko sa Ginoo ay kog hasol-hasol ni hapon na lang wa maabot ang Ginoo ning abot talag alas 5 sa hapon wa man Ginoong niabot di andam na sa siyang panihapon siya basig panihapon kay ingon man siya mukhaon siya nga sa balay basig panihapon andam siya panihapon pagka mga alas 7 na hapit sa gabi wa man Ginoong niabot ang niabotin ang nanukto kadto manoong iyang igagaw nga adik estanan ba nga gikas prisuhan ning ingon manoon nga mo kaon unta siya kay gutom lagi kayo ingon din siya sa mangawat sa kadring buanga ka balik tanoong kas prisuhan noon iya gyapong gihinginlan hangtod na lang nagabi nakatog siya siyang wa sa siya kaon-kaon kay gahuwat siya makigsaos Ginoo kuno nakatog siya damgo na sad siya abot sa Ginoo ingon din siya ikaw ang Ginoo ka bakakon kang dako nang umang ka mo lahos o gari papadyo ko ni musulti siya nang kay sukad pa ko alas 4 sa kadlawon panganda man to wagi ka mo ari ang Ginoo ikaw mo iwa ka bantay katulo ko niya na sa inyo nianha ko pagpamahaw nianha sa ko pagpaniod to nianha sa ko pagpanihapon imo ra man kong giabog nakasabot mo sa istorya wa mo kasabot ang pag-abot sa Ginoo sa tong kinabuhi dili kanang muraog kana bitang bukunsa gikas langit nga la nay Ginoo dili na mao pag-abot sa Ginoo sa kalibutan didto na tao sa pasungan miagi pagid siyang kabuan diha sa tiyan sa usa ka yano kayong babay si Maria yano ba kanang di siya mabantayan mo bitang moingon siya moabot ko takna nga wa ka magpalandong kay muagi man siya aning pinaka-ordinaryo kayong hitabo sa tong kinabuhi mo na diri sa unang pagbasa gipakita ni San Pablo unsaon di ay pagpaningkamot nga makakita tag Ginoo kanang gugma ngadto sa atong isig ka tawo motong nagsige sa ingon nangandoy gud ming magkita ta pag-usab kana bitang mangandoy kas imong isig ka tawo kamo nangandoy mo ang imong silingan mo ana sa inyo nangandoy ka labi na nang sigig pangutang nimo nangandoy ka nga mobalik og bisita nimo o ano kanang panahon na mao na ting bisita sa Ginoo ngayo na nimo additional nga utang nya moingon ka hala ang Ginoo na ni mo ana ka pero giklaro ba yan ni Jesus pagsulti ningon ba si Jesus unsay inyong buhaton sa labing ubos sa inyong isig katao mao nay inyong gibuhat ngari kanako kaklaro ana unya usahay di kita na mangandam kana bang labing ubos kana mga mangingilad kana mga kawatan kanang gikas prisuhan mao man labing ubos kanang kabit sa imong bana kanang ex sa imong asawa nga hangtod karon sige gyapon silang text ana ug mo na mo anha
Ang saman, malipayon kang mudawat o masuko? Hoy, tubag mo eh. Mga labing ubos, magunagod. Pero kang pari mo imuan, hagatuo kag maunay Ginoo, maunay mangingilad. Mailad yung gana eh. Wa, gitaroy para pambayad sa kurinti simbahan. Dahil na hotdan. Tas, pila may bayranan pa din. Mga 60,000. Ay, sus, o tiya. Dahil 60,000. Para guna simbahan. Para guna sa Ginoo. Doy, ni anha ang mga bata nga kada magsigig standby din kay tapiso. Mami, papak ko ng unin nyo. No? Panguli mo sa inyo, bawal ba mga bata laglaag. Quarantine ba yaron? Isa, piso lang. Di dyan ka mo hatag. Pero igadtos pare, hatag ka. Kisa may mangingilad ato. Di tinuod sa itong gisultis pare. Oy, putlan ng kurinti. Kaya unsa naman lang sa ihogs, kolekta karon na perti mang imisikyo lisod gayo sa akong pagkolekta. Ayabi karon kisa may imong hatagan. Hatag ag piso ato mga siaw kay mga bata. O karing pare nga mura kunog buutan. Bikin sa may imong tagaan. Ang pare o kato mga bata ang siaw. Pare. O na magkuanta ba maghimutag atong kaugalingong standard, patay ka diha. Mao na ang mga santos, sama ni mga apostoles, sama ani nila ni San Pedro, ni San Lorenzo, nga malibog ka ba nganong nagpakamatay man sila, gitagaan man sila chance aron dili mamatay. Gisigihan man sila pahunat unsa man, mubiya ka sa imong pagtuo kay buhian ka namo, digi ka mubiya, patyon ka namo. Nganong nagpakamatay man si San Lorenzo, nganong nagpakamatay man si San Pedro? Tungod kay nakita nila ang Ginoo dihas mga taong mupatay nila. Nga naman, ubos kay sila nga pagkatao kay wa sila kailag Ginoo. Kanay mga taong wa kailag Ginoo, mao ni ang mga ubos kay mga tao. Mao ni ang mga tawhana ang luoy kay tanan. Nya kitang nakailas Ginoo, kita mo'y mutudlo nila nga naay Ginoo. Nya unsa ni mo pagtudlo? Pagpakamatay para ng imong Ginoo. Una si Jose Rizal atong gihimong sana national hero. Kay nagtudlo siya sa mga Pilipino nga ato ning nasod, mutong daghang kay siya gisuwat. Ayaw mo pagsigig sunod anang naang mga foreigners. Ato ning nasod, ato ning higugmaon atong nasod. Ang iya ba nationalism ba kanang pakita niya siya. Nya unsa may atong pagpaila nga nagmahaltas nasod, siya pagpakamatay o atong gapa kuan siya sa tawag ato katong sa tawag na gi baril siya unsa gyud kuan siya bagi amo lagi na patay siya ba des tubangas mga tawo sa tawag na kanang limot man no firing squad o kana de niya si kuan si Andres Bonifacio ang iyang gipakita siya away tayo so di ta magsilbi sa bahala na pakapatay ta patay gid siya pero namatay gid siya sa pagpakita nga labanan taning atong nasod kay mituo kang ato ning nasod tanawa karon ang mga Pilipinos kasagaran unsa may ginahuna abroad siging abroad kini ginauna karon sa kadaganan abroad ko kay sus anhita din sa Pilipinas patay ta way mahimo wa tay kalambuan din sa Pilipinas gitamay nato ang atong nasod na karon ari sa tas Ginoo mosunod ka sa Ginoo basin siya ka di magsilbi kanang giingos Ginoo nga ibaligi ang tanan o gihatag ang halin sa mga kabus di na mahimo unsaon ko taw na pagkahimo unsa naman lang ta mga matay tas gutom ana dayon mo pasaylo lang og kapito ngiga god magsalig ng buang-buang unsaon naman lang pagkamatngon ana niya siyang sayop sige lang kag pasaylo niya sayop ng gisultis Ginoo bantay mo diha kanang naay mangawat sa inyong butang ayaw nagbawi sa ngiga god unsaon anang kawatan magsige kon ipapriso na haron magdid na samok-samok
Niyang gisugos Ginoo, kung naay mukawat sa inyong butang, ayaw nagbawi puni hinoon, dugangi. Oh, di na ninyo sundon. Hoy. Oh, tanawa. Kung may musagpa sa imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas siya, ngigagod. O maginan ako patugdunig, lamok ring akong aping, hapakon gina akong lamok, ikaw na nung buang-buanga ka, musagpa ka na ako, bantay lang ka na ako. Why sukods baus? Mga anak, no? Anya na, musunod mo sa Ginoo, may pasagpa lang, no? Galisod mag-imo sa ingon nga, atong tagaag birthday si Mama Mary, palit mo aning Mother Mary's Healing and Deliverance, tag 1,000. Anak, galisod mga mingo mo kita sa, saon lang ning ako diring kuan. Nya kusog kay mo mubayad anang kuryente, kanang bayad anang naang tubig. Kisa may gahatag anang kuryente. Ginoo, kisa may gahatag anang tubig. Ginoo. Ya kanang di man mo ka-share para sa Ginoo. Ingka para mong guna nimo pader kay kamay na maligi ana. Di ilawas na nato. Ihatag na nato ngadto. Pero nindot sad kayo nasa yung mga depressed ninyo. Hindi tayo joke lang daghan sang parehas ninyo nga muhatag sad. Karon ko dako na kay taghalin 4,076 na atong halin. Hala, pakta 25,424 na lay. Kuwang ambot, wa naman mo text na ako itong mupakyaw. Pakyawon ko nun ba? Ipapakyaw ka ni natong Manny Pacquiao, no? Ndota ka ha? Bitaw, joke ra na. Pero ang punto lang nako, kani ba ingon ani na ay muhangyo nimo para simbahan. Meeting bitaw may gahapon sa kaning board ba aning kaning gadaaning pagtukod sa kapilinha kanang tres patron sa to pastorin host limot mong kwanto tres pastorin host di Fatima mo kanang kuan nag meeting may ba tulo may kabukpari gahapon nagkita stand no tulo ra man ta kabuk na ning kamot ani para ang tanis diocese ada padre ayan na lang nagkuan na kay ang ato sa mga igsoong pari no busy kay na sila sa ila sa mga project nako ako naam sa koy project sa di am koy ako ingon sa tong usa ako di ay wa di koy project naam sa ko nya nganong kita may nibuhat ani siya ay para na lang nig malangita kay daghan ra batag maintenance karon. Kaning amo pamasi na lang niya nga malangit ang tatane kay nanarabay mga maintenance dili na ayaw pamasin maugid na ang siguro maunay saktong pagpangandam kanang di ka magsigig huna-huna sa imong kaugalingon kung dili ang imong huna-hunaon ang imong isig katao ayaw pagsigig huna-huna sa imong panginahanglan kung dili ang panginahanglan sa uban. Si San Roque hasta gani ang iyang kaugalingong mga panglawas wa na niya huna-hunaa natakdan siya sa iyang sa sakit atong iyang gipangatiman iyang gihatag ang tanan ana mo lang nga santo sila si Lorenzo Ruiz wa maghuna-huna siyang anak sa iyang asawa nga iyang gibiyaan nagpakamatay siya aron paghatag og tinaw og lig-on nga timaan nga kita di ay anak sa Ginoo ug ang kamatayon dinhis kalibutan lumalabay rada dili na siya mo'y tinuod nga kamatayon ang tinuod nga kamatayon mao ang pagkawagtang sa Ginoo sa atong kinabuhi kanang sala ba karon daghan kay ta hadlok sa COVID hadlok pagyud magpabaksin pero di mahadlok sa sala kanang sala sa kadawo kanang sala sa pagkaigihan sala sa pagdumot sala niya ng pagsigighimo ng mga laway kanang naang sala ng sugal hubog-hubog kabit-kabit premarital sex same sex union mga sala man na siya graft and corruption di kita mahadlok pero COVID hadlok kayo baksinan hadlok na sad
Hadlok mamatay, pero dili mahadlok nga makasala, nga ang sala, purte manang mupatay. Mao na'y puntos Ginoo. Mura mamog, nasuko na nako. Sige na. Andang mong tanan eh. Pagampo sa katawhan. Diha sa kaalam, kita gitudluan sa Dios sa pagpaabot sa iyang pag-abot sa atong kinabuhi. Busa, mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon, ngadto sa Dios nga magmatinud-anon unta sila sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan diin ania kita nagpuyo, nga hatagan unta kita sa Dios og kalinaw ug kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga igsuon natong nangamatay na, nga ang kahayag ni Kristo magdanag na kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, mahigugmaong Amahan, dungga og dawata nga among pangamuyo, nga among gituboy diha sa mapaubsano ug matuhuon nga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.